Yan ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, Senro Davao, mibalik na sa pagpangolekta og basura. Apan mga dump truck naglaray sa sanitary landfills kay dili palabayon. Underground cabling project sa Davao Light and Power Company Incorporated. Palakdan pa. Sa detalye sa ato mga balita, nangolekta na og basura ang Senro Davao. Apan ang problema, natanggong ang ilahang dump truck sa gawa sa sanitary landfill sa Barangay New Carmen, Davao City tungod sa suspension order sa DNR 11 nga nagbapal sa pagdump og basura human ang trash slide nga adunay namatay. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gikulikta na og balik sa City Environment and Natural Resources Office kon Senro ang mga basura nga nagtapunog og pilak adlaw sa mga garbage collection point sa Davao human mabalang ilang operasyon tungod sa trash slide sa sanitary landfill sa Barangay New Carmen. Pero ang problema, bisan pa og nakolekta na sa Senro ang mga basura, dili gihapon nila kini madump sa landfill tungod kay gisuspinde sa Environmental Management Bureau kon EMB 11 ang operasyon sa pagdump niini human sa trahedya niadtong yaging semana. Ang resulta nangatanggong gihapon sa dump truck sa Senro ang nakolektang mga basura. Naglaray na sa gawas unahan sa landfill ang mga dump truck kay wala pa gihapoy temporaryong luna nga kalabayan sa basura. Niaging semana pa natambay sa lugar ang mga dump truck. Nagkulikta sa mga puro ra heavy wala line pound. Yung basura puro ra heavy tanan. Wala kanang interior. Sa Mintal Market, ang collection point sa mga basura ni Nuno Caramonte. Nagpaabot pa siya sa abiso gikan sa Senro kung asa temporaryong ipalabay ang iyang nakolektang mga basura kaganihang buntag. Papami ka sure ari temporary dami kay what may advice. Wala lain. Advice lang gud kay wala uni may lag madami pero wala what man. Kay advice la magpugos mi sila na mag-agar mi sa taas. Tanggong sab ang nakolekta nga basura ni Jimmy Paeldilan. Sama ni Caramonte, nagpaabot pa sab si Paeldilan sa abiso kung kanusa ug asa ipalabay ang mga basura sa Barangay New Carmen samtang epektibo pa ang suspension order nga gi-issue sa EMB 11 sa nagka-trashlight nga landfill. Wala may ganin may ng leksyon kay wala may pahuwaran diya. Istambay lang ron dito sa way koleksyon tanan kay di man nila pahuwaran. Pribado ang gidrayba ni Paeldilan. Deka talumo ug mulig ang iyang ginakolektahan og basura. Tinaghana gid dito, nagtapok na. Wala man dili man kapahuwaran dire kay bawal man sila nag-agad ra po kanusan nila pahuwad amuwad. Daan ng gingon ni First District Councilor Teco Campo niadtong niaging adlaw nga magpadayon ang pagpangolekta og basura sa Davao City luyo sa mga impormasyon nga suspended ang garbage collection sulod sa 5 hangtod na 10 ka adlaw tungod sumala pa sa trash slide. Well, I was informed by the executive department there will be no stoppage of garbage collection in the city. Pagpadayon, siguro there will be some delays but definitely delay sa pwede undangon. You must remember that we are generating around 600 to 800 tons of waste per day. Kung di mo na kolektahon sa kaadlaw, pila na nakalibo ka ito nilyada. So, di na pwede. Gipangitaan na og paagi sa lokal nga gobyerno ang problema sa basura. Kahinumduman nga apil sa gisabutan sa DNR EMB 11 ug LGU nga mangita og luna nga temporaryong kalabayan sa mga basura samtang wala pa nahuman o ginatrabaho pa ang bagong sanitary landfill sa Barangay New Carmen. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Nadawat na sa mga mag-uuma sa Turil ug Kalinan District sa Davao City ang Presidential Cash Aid. Ilawom sa programa, gisigurong makadawat ang tanang mag-uuma sa syudad nga nakarehistro sa system sa Department of Agriculture. Ani ang report ni Peng Alinyo. Dako kaayong kalipay sa mga mag-uumang si Michael Alioso sa gihimong documentation isip pamatuod nga nadawat na niya ang 2,325 pesos nga cash assistance. Usa lang siya sa 1,075 ka mga mag-uumag gikan sa Turil ug Kalinan District, Davao City sa nakadawat sa cash aid ilawom sa Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolk Program kun PAFFP sa administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. Ang mga benepisyaryo mao ang mga mag-uuma og humay, mais ug tubok mukabat sa 21.69 million pesos
pesos ang gigahin nga pondo sa gobyerno ni Marcos alang sa mga mag-uuma sa Davao City. Ang PAFFP usa ka 10 billion pesos national government program nga mag-ayuda sa mga mag-uuma ug mananagat nga naapektuhan sa krisis, ug ang mga benepisyaryo kinahanglang rehistrado sa registry system for basic sectors in agriculture ug boat usab alang sa mga mangingisda aron makadawat sa ayuda. Bila umang 4 million ka mga mag-uuma ug mangingisda sa tibuok Pilipinas ang makabenepisyo sa programa. Sunod nga hatagan sa ayuda ang mga kwalipikadong mag-uuma gikan sa Baguio, Buhangin, Bunawan, Marilog, Paquibato, Talomo ug Tugbok District sa Davao City. Tumong lamang sa gobyerno nga masustentuhan ang mga mag-uuma ug mananagat aron makasustener sa hagit sa ilang panginabuhian. Teng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe. Naglaraw na ang Davao Light and Power Company Incorporated nga patuman ang underground cabling system sa Bangoy Street nga mas naila nga Ponciano Street o Quirino Avenue sa Davao City. Inigmahuman na ang nagpadayon nga underground project sa Magsaysay Street ning syudad sa Davao nga gilaumang mahuman karong unang semana sa Hunyo 2026. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Dili na sa gabal sa pananaw ang nagbitay nga mga kable sa kuryente ug telco sa Magsaysay Avenue sa Davao City kay naplastar na kini tungod sa nagpadayon nga underground cabling project sa lokal na gobyerno. Gipahibalo sa Davao Light and Power Company kun DLPC 90% na nga kompleto ang phase 2 sa proyekto sa Magsaysay Avenue. Matud ni Fermini Dillon, spokesperson sa Davao Light, target mahuman ang underground cabling project sa unang semana sa Hunyo ning tuiga human madilatar ang mga imported equipment ug materials tungod sa tensyon sa Middle East. Nakatanggal, nag-iipon naman karon, but most likely it will be few days from now. Ako na nasa ma-review, matanggal at ang mga overhead lights. Human matanggal ang mga overhead wires, testing ug final cleanup works na lang ang gihimo sa Davao Light. Ang pagtanggal sa mga nagbitay nga kable sa kuryente ug telco gihimo nga adunay koordinasyon sa lokal nga gobyerno ug city engineer's office, hilabi na sa traffic management panahon sa operasyon. Kabahin sab ang proyekto sa long-term plan sa Davao City ug DLPC aron mapalambo ang kahapsay, kaluwasan ug reliability sa power distribution system sa syudad. Huwag nag-testing, so kasabot sa mo, the majority of the katong kaning establishment din na nakasupply na by our current cable na sila sa ita. Sumala ni Dillon, post office ang Tudsuazo area sa Davao City ang phase 1 sa proyekto, samtang gikan Suazo padulong sa Ramon Magsaysay Park ang phase 2. This is a project of the city government of Davao, adunay ordinansa, and Davao rin ang isa sa mga nagduan na ikutang ang mga overhead lines sa sila sa Luzon. Taod-taod na sab ang proyekto sa DLPC nga giuna ang San Pedro ug Magallanes, dayon ang Claveria Street sa syudad nga hapsay na sa pananaw sa mga tawo. Kinatanaw karon sa Davao Light nga posibleng isunod ang Ponciano Reyes Street ug Elpidio Quirino Avenue sa underground cabling project. Gilauban nga makahatag og mas limpyo ug organisadong kalsada sa Davao City ang naisgutang proyekto. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Kabataan sa Tagum City gitun-an kung unsaon pagnegosyo. Kasaligan, durable ug barato pa nga imported heavy equipment, construction materials ang imong gikinahanglan. Bisitaha ang Genie Import and Export Trading nga nahimutang sa Diversion Road ning syudad sa Davao. Duna usab sila'y showroom sa Barangay Lasang. Aduna usab sila'y branches sa Manila, Cebu, Cagayan de Oro ug General Santos City. Kung sapay imong gihulat, Genie na! Hinumdumi, una kita mo pahawa sa atong panimalay, siguraduha nga natanggal na nimo gikan sa imong outlet ang blower, mobile phones, electric fan o uban pang gamit nga imong gisaksak. Siguraduha nga imong gipalo ang suga kadahuman nimo og gamit. Kinahanglang magpabiling safety og luwas ang atong panimalay. Kining tipid safety tips hatod kanato sa Davao Light and Power Company, usa ka kumpanya ubos sa Aboitiz Power Corporation. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Kapin 200 ka mga residente sa Barangay Dumoy sa Davao City ang nakabenepisyo sa libreng medical mission ni Congressman Paulo Duterte nga sagad mga senior citizen. Samtang
natagan sab og ayuda sa opisina ni Congressman Omar Duterte ang mga nasunugan sa Barangay Lapu-Lapu, Agdao District, Davao City. Ani ang report ni Peng Alinio. Kadaghanan sa mga benepisyaryo sa libreng medical mission sa programang PPP ni Congressman Paulo Duterte ang mga senior citizen sa Barangay Dumoy, Davao City. 208 ka residente ang nahatagan ng libreng medical o eye check-up, tambal o eye glasses. Lilisab sila maggutman kay sa outreach activity adunay libreng pagkaon o snacks. Nagpadayag sa ilahang pasalamat ang mga residente kay dili na sila kinahanglan nga mokuot og kwarta sa ilahang bulsa aron lang makapa-check up sa doktor o mapalit og tambal hilabi na pang maintenance. Samtang giayudahan sab sa opisina ni Congressman Omar Duterte sa Segundo Distrito sa Davao City ang 36 kapamilya na sunugan sa Barangay Lapu-Lapu, Agdao District, Davao City. Food packs, water containers ug tubig ang nadawat sa mga residenteng apektado sa sunog niadtong Mayo 24, 2026. Sa record, 20 ka house owner, 14 ka sharers ug 2 ka renters ang apektado ug nakadawat og assistance. Gipasalig ni Congressman Omar Duterte og PPP party list nga magpadayon ng ilahang suporta sa mga nanginhanglan hilabi na sa mga naigo sa trahedya. Peng Alinio, Newsline Philippines. Stay safe. Nagpalig-on pa sa ilang kapabilidad ang tanang security forces o ubang ahensya sa gobyerno sa Davao City atol sa simulation exercise. Tulo ka senaryo ang ilahang gipraktisan, ang robbery, hostage taking ug indiscriminate firing. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Malampuson nga napahigayon sa otoridad ang simulation exercise kon SIMEX sulod sa usa ka mall sa Ikulan, Davao City, Biyernes sa buntag. Robbery, hostage taking ug indiscriminate firing ang senaryo sa SIMEX. Gisalmutan kini sa mga personahe gikan sa Davao City Police Office, Public Safety and Security Office, Task Force Davao, Special Weapons and Tactics kon SWAT, City Disaster Risk Reduction and Management Office kon CDRRMO, Central 911, Bureau of Fire Protection ug Emergency Response Team sa mall kung asa gihimo ang SIMEX. Tingwa sa SIMEX nga maandam ang mga Davaoenyo alang sa man-made calamities nga sama sa gihimong mga senaryo. Nagamit sab sumala pa ang 3-minute response time nga gipatuman sa kapulisan. Giklaro sab sa Davao City Police nga wala makahatag og kabalaka sa publiko ang gihimong SIMEX sanglit dunay gipagawas nga abiso alang sa himuong aktibidad. Kani sa exercise isa ni sa karason kung anong sayo na to i-conduct sir no ang kani nga SIMEX para dili kaayo siya makaapekto sa mga tao nga nasa palibot po sir. Ilabi na ko nga maabtan ta parang rush hour. So isa ni siya ka concern nga sayo na to i-conduct ang simulation exercise and napud tay mga before the activity na atay mga announcement nga SIMEX lang ang gihimo sa ato ang Davao City Police Office and other safety and security clusters sa mga lugar po sir. Makatabang sab ang SIMEX aron mas makahibalo ang publiko kung unsa ang angay buhaton kung dunay susama niini nga mga insidente. Pakana sir no isa makita nato kung unsa kadto sir no ato ang kapulisan and other uniformed personnel na pila po diha sir no mga tao nga naa sa palibot kung unsa nila pag-react sir no kung naa sila mga anak nga makita nga insidente diha sa ilahang lugar. So naman tayo also mag security diri sa ato ang sulod sa Davao paano discern no kanang mag-report dayon sir no kung ay mga imani nga incident. Kini ang unang higayon nga gihimo sulod sa mall sa Ikulan ang SIMEX. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gipangtudluan og negosyo ang mga bata sa Tagum City atol sa Kidspreneurship Bootcamp Season 2 diin nakatuon ang mga bata sa paghimo og donuts, cookies, pastillas ug uban pa nga pwedeng tinubdan sa income sa pamilya. Apil sa gitudlo kanila ang paghimo og borloloy. Ani ang report ni Peng Alinio. Naminaw pag-ayo ang mga bata sa gitudlo kanila atol sa product development activity na gipahigayon sa City Hall kagahapon Mayo 28, 2026 nga kabahin kini sa 5 ka adlaw nga Kidpreneurship Bootcamp Season 2. Mismong ang City Public Information Services and Capability Development Office ang nanguna sa aktibidad nga ang tinguha makatuon ang mga partisipante isip mga young entrepreneurs pinaagi sa training sa pagnegosyo. Gitudlo ang mga bata paghimo og lain-lain produkto sa food and beverages. Sumala sa organizers ang programa gimugna matudluan ng mga kabataan sa konsepto sa entrepreneurship pagdumala sa produkto o palambo sa ilahang creative thinking pinaagi sa aktwal nga pagbuhat o papakita sa ilang mga produkto. Naghatag og oportunidad ang Kidpreneurship Bootcamp alang sa kabataan alang makakato sa praktikal nga kahibalo sa negosyo ug disiplina sa pagdumala sa ilang kaugalingong produkto isip preparasyon sa umaabot nga kalampusan sa natad sa entrepreneurship. Peng Alinio, Newsline Philippines. Stay safe.
naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website na www.newslinephilippines. Sa Facebook page, Instagram Newsline Philippines ug sa Twitter Newsline Philippines. Kung adto na mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na inyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan sa ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!